It's a beautiful Friday night, mga tagumenyos. And this episode, atong pagahisgutan ang storya sa likod sa success sa usa ka beauty entrepreneur nga nagsugod sa usa lamang ka makeup brush. This is Tagum Talks with Ketty Kalina. Ladies and gentlemen, ang atong special guest for this evening nagapamatuod sa panultihon nga when life gives you lemon, make lemonade. Sa tanan niyang kaagi nga dili maayo, gihimo niya kining usa ka makeup tools para mas mapanindot ang dagan siyang kinabuhi. Jonah, welcome sa itong programang Tagum Talks with Ketty Kalina. You know, excited kay me kay actually dugay na namo ning planuhan nga i-guest ka diri sa itong programang Tagum Talks. Oh, And today is the day. karon na jud hinabo nga tinuod. mag-talk na ta. Di ba? Yes. Kanang perfect timing, free ka, I'm free ang Tagum Talks, and you know, mutuba ka ng alignment nga if Yes. kani nga adlaw para sa imo jud ni. Yes. Destined jud siya for you. Di ba? And ginabelieve jud nako na. Well, Ano, and- perspective sa life. And Yeah. do you believe nga ang kani nga era sa imuhang pagiging makeup artist is karon? Yes. Because mga kaigsunan ko Di ko tagumenyos. maulam mo ingon. Oo. Kay I can feel it. Di ba? Ma-feel mo na kamo naman jud ni akong moment oy. Kay mga kaigsuonan kung tagumenyo, si Jonah Vicada is launching her launch. Karon nga Yeah, Jonah beauty Vicada launch. diri sa Tagum City. And hope you guys can visit. Yes. Can you share a little bit about that? About the beauty lounge. Yes. So it all started kay akong heart happy jud kaayo to share about beauty, to empower women, to 'di ba, to help them grow too na di sila kaya ma-happy sila sa ilang self. At the same time, you share kung sa imong skills and sa imong vision and maka-help ka other people. So that's what's in my heart. So why not share, 'di ba? Di ba? So, yun. And para ma-maximize akong space. Oo nga, Kaya since mabisi I'm ka dira. doing makeup lang jud alone, so yun, may mga nails, lash, drip, botox. Wow. So, So, daghan chika jud ta siya. dito guys Mm. sa mga services and I'll boodle you. Yung para mas feel confident mo sa inyong self and happy. Yes. Like me. And babe, we're gonna talk more about that. Karon, Later. isgutan natang imuhang childhood memories. Balik ta sa Okay. pagkabata. Ganahan ba ka sa imong childhood? Super. Dira jud ko na mold sa akong Oo. childhood. Kay I believe na if happy ka sa mong childhood, dun sa mong character sa mong childhood, madala jud Yun nimo yung siya pagkadako. pagkadako. Mhm. So that's why na i-protect jud ang kids sa childhood pa lang kay Diba? dira jud tanan mag-start. So my childhood, since only child lang jud ko Oo. and babe pala. So happy kay akong childhood, like nagadula ko everyday, wala ko Yes. ginabunalan, ginasupport ko always, wala ko ma-remember nga bad memories sa akong childhood. And my parents is so good So and good, supportive oo. and love kay ko nila jud. May Super. paka. Kay kami, I'm spoiled. nabunalan ba yami? Oo, Yes, tapos as in, layo na okay, kay siya oh. before kung unsa ko now kay akong abi nilag dili ko straight kay Oh. boyish jud ko. Super. Musibat ko og kanang balay kay magbike udtong tutok, manghiram og motor sa silingan, manguha jud motor, di naman As ang in. sa mga tambay kay na close na nako siya. Nya the way Oo. ko approach, kuya, asa Oo. susi ari? Bro, pero magkog motor. Laag Pero ta. motor, mulupad na din ko, di ako nangid pag uli kay natumba na gikan. So inya na ko ka war shock Oo. nga bata. Anya na akong childhood, at the same time happy baby ko and clingy. Mm. Yeah, I'm so sweet, dude, since Bitaw. then. Bitaw. Actually, no, even Kay dako ingan ako na ta. gi-raise akong parents. Even dako na ta sweet gyapon kay ka. Babe, kanang mga taga-miss mo si mabother mo, babe. Since high school pa jud bit, babe, damon tawagan. Murag mo na endearment na mo. Been Oo. friends for years. Yes, grabe. Dugay na kaayo mi nga friend. Unsay mga unforgettable moment nga nahimo nga nag-drive sa imo og nag-strive kung unsa ka karon? Unforgettable moments. Yes. My unforgettable, like, to start my career. Ganyan. So, nag-start siya when I'm na-mom na ko. So, pagka-mom na ko, mindset dyan ako nga, na ko'y time dapat sa akong kids. Kay, nga ka-present akong parents for me. So, yun, nag-start ko work sa bank. At the same time, lisod din siya isabay tanan. Yeah. Lisod siya isabay tanan na nang mag-work ka, you're a mom, tapos wala akong husband, kay since nasa sa Nasa barko. So, ikaw lang dyan sa imong self. Wala na yung maka-help sa imong sarili ko, di ikaw lang. Yeah. So, yun, And nag-start ko klase work sa nga. bank, and
na-realize ako di din ako siya makaya og 9 to 5 jobs kay na the mom guilt, the postpartum. So kailangan ako mag-uwi early. So yun, nag-decide ko na mag-start ko makeup career since it's my passion since when I was in high school, ganyan, since family business, ganyan. So yun, nag-start ko sa akong career. I started with my friends, posting clients, ganyan. So, padayon lang. So, invest lang sa self, sa clients, the way you handle your stuff. Dagan kag ma-learn sa imong stuff. Abi na kog makeup naman siguro ni. So, the way jud ka mag-manage imong time, the clients, tanan. Then, magtuloy-tuloy na siya. So, like what I've said kanina na if you're focused, consistent sa imong ginabuhat, and ma-vision out na jud nimo asa ka padulong. So wala kay reason to stop kay you're happy man and it's your passion. So push why lang not share? jud ka. Push lang jud. Laban lang jud every day though na mga hard times kay since nag-makeup ko last year na pregnant ko, the whole time nag-makeup ko until mga nakay na ko. The last day na mga anak ko. Wow. Pagka tomorrow, nanganak na jud ko. Tapos CS day ko. Diba? Abi na ko kanang normal. So, siya delivery. As in, may anak ko na akong clients na, Mom, you're pregnant, are you okay? Na mag-makeup, okay lang. Kaysa maghigda ko dira ako gibuhat. Diba? Kay, Workaholic magud ka, no? Workaholic Klase. jud ko. Dili ko musugot nga sa isa ka adlaw, wala ko'y buhaton. Kay muro ko, feel na ko, wala ko'y pulos. Diba? Nadyo nga na, no? Nadyo nga na. Feeling Kanang nako. drive nga kanang, para dyan sa ko aba, kanang ganyan. Yes, feeling nako John ano nga, it's because sa imuhang upbringing nagdako ka nga kanang ano good, wala kay ginabuhat. So gusto ka karon magtrabaho jud ka. No. Okay, since elementary ko, high school, daghan jud kay ko ganap sa life. Oo. Ganapera man jud pud ka no. Pala salida. Daghan kay ko kanang like softball sports, softball, Rover Scout, daghan ko activities. Ako ang tao na dili mapuyo. At the same, sige kog kiat, sige kog katawa, happy jud ko nga tao, and yun, na jud sa akong heart nga, i-live jud nako ang life gani. Oo. No, we only live once, so why Tinuod. not i-fulfill na to sa atong gusto buhaton sa life. Yes. So, mo jud na akong mindset sa life. Oo. So katong mga high school ka, nagsugod na ba kag makeup ato? Yes, nagsugod na kay since nagdako ko sa beauty industry. So akong mom is business na kanang mga merchant, lipstick, diba? ganyan, mga Mary Kay, Maybelline, ganyan. So, nanatanan. So, mo na nakapalibot sa ako and magdala ko anak sa school. Yes. So, ako High sa school? Marinol High School of Maniki Incorporated, Kapalong. So, dito ko nag-high school and dili jud ko makalimot-an na everyday nga magdala ko og lipstick na magic lipstick. Oo. Uso kay na sa una. Yes, there are pila na ka shades. Nanay mga orange, blue, pink, red. So, nadyo na sa ako ang Avon, packet diba? always. No, Everbelena. Everbelena. Oo, yes. okay. Tapos, yung pulbo, nasa paper. Papel. Oo, ganyan. Yes. So, time to time, nagaritas jud ko niya. Kana, mo na tapos ako mga classmates, kung wala sila, ako na silang hatagan. So, nadyo sa akong heart gani, from the bottom of my heart, Diba? gusto Since jud ko bata nga, pa jud ka. kanang confident sila, mas nice nga na kay lipstick, kay pale kay ka. Inga na jud ko maka-encourage sa lain So tao or sa mga friends nako. Murag ikaw jud ang kanang naga Ginalift jud nako sila. Ikaw jud nagaingon sa tao ba uy, kailangan nimo gamay nga makeup, kailangan nimo gamay nga dili shape imong brows, ganyan. Unsa na So kanang kailangan ako siya i-shape. Ali dere. kanang ano na naturally nga kanang naa jud si mo sulod jud siya sa mong utok di siya nga kailangan ni makeup, kailangan siya lipstick. Oo, or labo mabother ko if iyang placement sa blush is dili siya tarong. Yes. Ako na siyang i-retouch, so na ako ana tanan ng mga gamit. And yeah, the brows is not giving, so di siya bagay siyang feature. Nanadyo siya vision gani since then. So, yun, nag-invest lang ko sa akong self. I took a lot of makeup trainings, ganyan. tinuod jud na no. Oo. So, it helps us grow. Wow. Ganyan. And asa nagsugod ang pag-makeup nimo jud or pag business nimo sa makeup? Nag-start siya yung married na ko. I got Married married. na ka na. I have 2 kids na. That was so, 3 years ago? 2 years, ago. Oo. Tapos, gusto ko nga na ko'y freedom. Kay lahi ra gyud manggod pag ang wife or ang partner is na money, especially the wife. Yes. So, you cannot control the wife if Mangita siya naakay kwarta. own pangita. So,
yeah, nakay freedom at the same time maka-provide po ka sa imong family whenever you want to, unsa imong gusto, ug sa imong self makabay kag skincare nga dili ka Yes. ma-feel at guilt na Tinuod. ay this is my husband's money, this is my partner's money. Mm-mm. So yun lahi ra jud sa feeling nga kanang ikaw mismo mag-work hard sa imong self though na ay ingana man jud na arrangement na okay lang sa ilaha Yes. ganyan. So that's good pero for me It's not nasanay man gud applicable ko, sa imo, ano, oo, oo. not applicable jud. Nasanay ko nga nagdako ko nga independent ko, di ko nagapangayo sa akong parents, maulo jud ko mangayo. So as long as kaya nako, kaya no nako. Oh, ganyan. So yun, yun lang. Amazing, no? Kay, Oo. the typical woman, a Filipino Mm-mm. woman, kay, mo man yun ay, ano na, tumulong stigma nga, oy, I just let my husband do his work, kay ako, naran ako sa balay Pwede ra sitting jud pretty. siya. Ano mo man ang Oo. typical na nga Filipino, pero pwede man jud pwede. Pwede I know ra nga siya, mag-work pero- both. Oo. Oo. I believe man good nga naa jud tay voice if we have our own money. Mm. And we can get away anytime if dili na siya Dili na siya good. giving and Yes. di na siya good sa mong mental health and Yeah. everything. So kay ang usually magud mahitabo if wala kay own money for me ha as a wife. Mm-mm. As a wife, dili ka basta-basta ka leave kay wala man kay makapadulong. Yeah. So wala man ka nag-work kaysa may mabuhi sa imong family then nasanay na kainga nga lifestyle. Tapos di na siya good jud sa imuha. Yeah. So dili na ko kaya mag-live sa akong life nga dili ko happy. Dili ka happy. Oh, in the future unsa naman ni kanang anak daw na ako anak pero di siya enough for me kay dili pud ko nga tao pod kanang materialistic, oo. magsalig. Practical jud ko, wa jud ko Mhm. collection sa mga shoes ganyan. As long as magamit na ako and it's elegant for me and Yes. this is my style so that's it. Correct. Wala ko nag-hoard kayo. Tagabes, disclaimer lang ha, lain jud po taog ka ng Oo, lain ta ninyo og Perspective sa life. POV sa Oo, life. POV. Na jud po asawa nga gusto lang pud silang bana nga kanang dara lang ka sa balay kay ako rin Oo. magtrabaho. Na Pwede gusto ra. nga kanang Mm-mm. na asawa nga gusto pud ako mag-work pod nga Mm-mm. kita duha magtinabangay. So Mm. lain man jud ta ninyo Oo. ano no. Depende ra jud ako unsang imuhang Mm-mm. gusto in life. Mm. Sa set up jud na ninyo. Mm. Anyway, And if kauyon ka sa setup. oo, kung kauyon ka sa setup, good. Oo, kung Pero pag dili, dili ka kauyon, ay, then istoryahan na to leave. na. Oo. Leave the issue. Anyway, Okay. kanang napansin na mo ba nga ang Jonah Vicada is very branded? Naa siya yung mga specifics, naa siya yung mga very elegant ang iyang concept. Can you share to us nga nung ing-ana ang My concept? branding sa akong Yes. Sa akong self. Sa imong self and sa imong product nga ginagamit sa imong mga clients. For me kasi, lahi jud ang aura sa woman if you're classy or Diba? elegant ka Mm-mm. magdala and the way you talk, the way you walk, ganyan ka nang mo na akong gina-look up na woman. Yeah. Mo na akong gina-aspire to be and mo na akong gina-practice akong self kay nagdako jud ko nga kanang bubbly gani pero Yeah. ginakontrol na ko siya nga kay Nay since na classy ako sa gyapon oo gamay. na class Mm-mm. konti though ma-vibe na ko maskin kinsa Kinsa. kay hilig mo ko mag-socialize so pero lahi ra pag ma-handle nimo well imong self especially sa beauty industry or na nako nga industry so lahi-lahi nga client so dili tanan nga makauyon nga Tinuod. magwalwal ka dira og storya Mm-mm. dili di ba you manage yourself well. Yeah, kanang depende Yan. po na sa imong Mm-mm. branding. Oo. Kung- The quality man good Mm. akong gusto. So na kay Quality sa na kay akong self and everything my Oo. ganyan. 'di ba? May term. I forgot. Yes. So na ba kay kanang gina-maintain nga branding ni Jonah Vicada as a makeup artist? Yes. Nadyo gina-maintain na brand nga ako dapat ang Ing-ani. secure woman, Oo. strong woman, and dili ko maka-feel og pressure sa ingana na branding Yeah. kay since ako siyang gina-live every day. Yes. Kay Oo. ano mo ba na ginaingon nila, you cannot give what you don't have. Kung dili ani ang imong branding, Oo. anong mag-as if pa man ka. Dahil- So kasi this is my branding. Mm-mm. Ayo pag lain man ta. Mm-mm. Oo. And Mayroon ko ba ayo pag buo. pagbuo. Which is Wag mo na, no, ko pwede magbisaya ang straight. Bisaya na tabi mo, kaya Ah, sige, kayo. sige, sige. So lahi man gud ang lahi ang imuhang branding sa mga other makeup artists which is mo'y nakapa-shine sa imuha. Mo'y uy, ganahan ko kay Jonah Vicada kay lahi. Guys, kabalo sa una na-visit na ko inyong balay katugong atong sa daghan kay siya makeup. Dili pa siya makeup artist ha kanang sa imong self. Remember ka okay. laag mi dito. Oo, laag. Grabe, daghan kay siya makeup nga puro branded ako, babe. Grabe ka daghan ani. Magano day ka, mag-makeup, Makeup, makeup day ka makeup. sa mga tao niya. Oo. You know, kuan pa kay milaagan pa kay mi ato. Sige pag Sige patag basta. basta laag-laag.
Nya, no, ano ko, nakita na ako sa iya ba nga, she is very into makeup. She is kanang into kanang mga branded nga mga makeup. Which is mahappy ko karon kay na persona nimo to. Imo nagi-push Nga ano, nga mga magiging makeup ano okay, ka. I'm happy Jude to make up and feel confident to Yes. make up. So, as what you've said, nga nganong ganahan ko og quality nga ano, so, di ba kinsay dili ganahan ng quality nga Di products? ba, tinuod? As long as kanang makaya ra pud nimo. Affordable. And, oh, tinuod. affordable. For example, yung mga clothes, ganyan. So, dili kay ko invested into kanang Luxury jud kaayo. luxury kayo. Kanang tama lang. Tama Kanang ganahan ko sa quality sa Yeah. sa clothes, ganyan. The quality good itself. Yeah. Even sa mga Oo. clothes for very ano clothes. pag kay ka Oo, specific po. specific kay ko. Pati sa akong mga gamit, dapat ingani ka-arrange, ganyan. Yes. OCD. That's And perfectionist kayo tinuod. ko. That's make you ano John Oo, Avicada John. hanay jud dapat. Okay, today na jud ko'y to-do list. Ay, Every day I love. Yeah, every day naga-deep work ko for 4 hours. Naga-study ko sa akong career, unsa akong i-post, unsa akong plan in the next week. Asa ko, ganyan. So, ginahanay na ko siya tanan. Kay if 'di ba? Life work Tinuod. balance. So lahi jud Oo. ang service nga ginahatag ni ano no, ni Mm-mm. John Avicada Beauty Lounge. Yes. Kay dili jud siya kanang the typical nga kanang lang pagwapa lang makeup din siya. Oo. So na jud kay process, di ba? Yes, I work jud with passion and love jud. Mm-mm. With care jud ko sa clients mag-work, and I'll start with the skin prep. Oy, naabi to yung ana no. Oo, the skin prep. Alagaan jud ako kong client. Yes. Dili lang kay makeup lang. So dili kay kwarta-kwarta, makeup na next, ganyan. So yun, I'll start with love and care jud. So makita jud imong passion sa tao pag gina-care niya yung clients Di kay, ba? 'di ba? Other Makita pud artists. na sa imo oo. ha as a person. Oo, as a person pod. So, Mm-mm. before ka mo ano, you cannot give tama ako yung ganina tong you cannot give what you don't have kung dili ka ing anak, dili ka look up, dili wala jud mo duol. Oh. Dili ka makita nga ing anak nga klase nga empowered nga woman. Dili pud sila mo, oy dili pud ko ano niya, okay, dili man siya ing ani. Oh. Di ba? So, gina-look up The ka. aura, the Oh, aura. the aura, Yeah. the energy of John It Avicada. holds, yes. Diba? Oo. Sige, this time, babe, namin nakita sa imong shop nga tagline ba? Mm-mm. Nga gingon dito, empowered woman, empower women. Can you explain to us? Nganong ingana imong tagline? Okay. Empowered woman, empower women, cause if the woman is secure, strong, independent, so it naturally, ma-share lang po na niya sa other people or help to other women to grow too. Dili lang kay, sa pa ba? Dili lang sa Yun kay kanang walang dili ingani lang lang. kay, ingani lang. So, naging empowered ko is because of my Of- experience. my experience. Sa life. Oo. And my passion, of Oo. course, na dapat na ko siya i-share. Mm-mm. Ganyan. And it's in my heart. God knows, unsa akong heart, unsa ko Mm-mm. ka-happy every day na mag-client, or happy kay ko like after the makeup, the result, ma'am, gwapo kay ko, thank you so much. And they almost cried. Ganyan ba? Diba? Fulfilling kay siya na experience. And you're living your purpose jud in life. So, mo na akong, kanang, I'm still in awe nga unsay Diba? gig hatag ni God Tinuod. na skills ako and talent, 'di ba? Kay dili tanan na vision about makeup. Dili Diba? tanan gihatagan ani nga Nga opportunity gift, oo. o nag Actually, no, basin, asa ko alang feeling ha. Pinako inborn ka nga kanang ano, kanang to critic or kanang mag-makeup. Ay, kanang inborn ka nga guro sa Guro. makeup. Di I ba? don't know. It comes naturally jud if Oo. 'di ba? So, it Kung means, nasa ano mo imong na heart. jud na. Oo. Ay, ganahan bi ako ana no. Yes. Ganahan bi ako anong mga ano. Do you consider yourself as talking about that? Do you consider yourself as a guru sa makeup? Makeup. Mm-mm. Yes, I consider myself. Kay since I'm conducting makeup workshop, Oo. makeup class, and happy kay ko. Like Yes. the That's women it. empowerment gani niya, the way they feel confident. Oo. Nga na sila dito, happy kay sila, ma'am, how to do my brows, ganito, Yes. ganyan. And my setup is, nakoy model man gud sa front. Oo. So they repeat after me. Yes. So, maka-learn jud sila and mag-start na sila cleanser silang face, Mm-mm. how to prep properly, the mm-mm. step-by-step process, ganyan. So, 'di ba, maka-happy kayo nga maka-learn pud sila glove sa ilang self nga Yes.
to make up ngon sa Yes. nila pag start tanan and dili pud masayang ilahang mga makeup products kasi sige sila palit tapos dili day bagay sa ilang skin type tinuod. sa ilahang skin tone so Mhm. mao mo guna usually ang kalibugan Yes. so how to achieve the no makeup look so Uy, ganahan kog mga oo ingana. ganyan no? yung forte ko. So Mm. ganahan jud kay ka nga mo empowered og another Oo, woman through your makeup. My Wow. makeup style and makeup process. O di ba? Unsay may maingon nimo The sa right kana mga process. babae nga kanang they feel sometimes babe nga kanagong ay murag wala na koy ganam wala na ni chance magwapa. Di ba nabi nga nga mga mama o sa Oh, maskin my friends na naay mga ingana. So na gina-encourage yun ako silang girl go out. Go out and ginaingnan ako sila na girl explore, do what Tinuod. works for you, magpa-facial ka. Alam mo, unsay kulang sa imong skin, ganyan pa-facial ka, hydrofacial, ganyan. So, I always recommend the Ultra. Yeah, the ultra The doc Ultra. Doc Mika, hello. hello. Doc The Ultra talaga. So, Yes. dira jud ka maka-feel na passionate pud ilahang mga staff and with care pud ilang Tinuod. services. So, Aside yun, sa gina-encourage pagiging yun ano, ako no? sila na ganyan, you start with makeup. If sa unsay bagay sa ako, willing kay ko mag-help masin kadlawon mo chat akong clients or my friends, unsay bagay sa akong shade, ganyan. And I'm so happy. Yes. Ma-share na ko na tanan. Aside sa mong naabot karon sa business, no? Naka-experience ba kag mga challenges sa pagsugod nimo sa business? Super. As in, Oh, and mo nilang ginaingon na if naa kay adventure sa imong life, if padulong ka kaslo, na yung mga big venture gani. Oo, padulong ka kaslo, businesses, na na siya mga challenges. Pero for me, my challenges are not normal. Kay nang ano man, your family ba? Wow. Family So- matter siya ba nga imbes nga so, not di bisan the expectation na to Oo, kay expectation ang na- business Mm, matter or ang your maging partner. problema. Ano di ay. ganyan. So, na So, siya mga different. ganyan na issues. Mm. So, yun lang man akong challenge and hala, kay, abi dyan ako perfect na kay siya nga process kay I'm ready financially, emotionally, excited na kay ko, ngay nga ni, ma-vision out na nako in 2 years from now, 5 years Ani from na, now, oo. ganito, ganyan na. Tapos, yun, your partner. Yeah. That's why it's very important to choose your partner wisely. So, mao dyan na imuhang the best investment in your life. Yes, and we're gonna So, talk later on on. about that. Kay Yeah. murag hugot man jud kaayo si Zona Vicada So, mga mao lang magud kaigsuonan. akong challenge. Diba? Sa Family ano, matters. Pero sa business part wala kaayo siya. Kay murag Wala. flawless lang kaayo no. flow, nga. it naturally flow lang. No, as Oo. in, ganahan Kina-vision ko, jud ano. nako siya. And yun, kay since kay pag before maguna nag-start, Oo. nag-ano ba na nangita mig space, Space ganyan. jud. So pag enter nako, wow, the big windows, Murag mauna ni ganyan. ang So, na-visualize parang na New ako. York vibe Oo. siya. Mobi na ko ingon sa imo, di ba? Ma-imagine na ako yung interior, ganito. Grabe. Dito yung makeup area ko, dito Oo. yung ganyan. So, naisipan ko that time is makeup area lang. Pick up So, area gusto lang. na ko siya ma-maximize since it's 90 square meter. Mm-mm. So, ma-maximize. So, yun. Naanay Comes mga with the lash na, others. nails, Mm. ganyan. So, ano po siya? Smart, idea. decisions, O yeah. decisions in life. Pero unsay mga ano And- nimo? Mga learning points nimo pagsugod nimo og business. Unsay ma-share nimo sa itong mga kaigsoon tagobenyos nga gusto pud maging pareha sa imo ha? Learning points. So, my learning points, ma-enjoy lang mo siya. Mm-mm. It's a process lang man. So, Yes. ang ako lang ma-advise, be consistent and do not compare Tinuod yourself na. to others. Kay it's a thief of joy jud ang comparison. Yes. Oo, Kung asa ka nalipay dira kung asa ka nalipay, consistent lang ka. Nya, Yes. na may times nga sa mga industry, sa beauty industry, mag-post ng other artists, ganyan, hello, nice kay iyang camera, nice kay iyang the Oo. way siya mo Make-up. makeup, ganyan. So, unsa day kulang sa ako ang career, nganong dili pud inya ni ka nice, inya ni ka daghang clients. So, yun, i-work jud nimo kung unsay imong dapat i-work. Yes, so, tinuod. yun, I invested on camera, ganyan, through Tinuod. makeup trainings, kay hina pa ko sa ganito, ganyan. Yes. Yun lang, i-work lang kung unsay ano sa imo ha, grow sa imong Yes. career and sa imong self. Yun lang, and focus, consistency, and show up every day. So, na times nga, ma-burnout ko kay fully book, ganyan. Yes. Pero, ano kay siya, kanang overwhelming kay siya nga feeling. Ano sahay, mag-grind ako nga, Lord. Oo, no. Kanawa ko nag-expect nga ingani na siya. Pero, yun, I pray lang, thank you, ganyan, na naabot ni tanan nga blessings. Yun. Yes. Wala. Yes, tinga tinuod yun ng mga ingana no. Mm. And Zona, babe,
pag musulod ko sa John Vicada Beauty Launch, Mm-mm. unsay gina-expect na mo nga mga clients Mm-mm. after? After. Oo. Oh, that's interesting. Di ba? Yeah. Ano ba jud ma-magic mahimo ba ming inkanta? Oy, kantada. Ako man good, I do my passion jud kanang wholeheartedly. So I expected jud every time and dili siya ma-fail akong expectation na after makeup, the hair and makeup, makita na ko sa ilang face or sa ilang aura na they feel valued, they feel beautiful, Tinuod. they feel confident and thankful kay sila for me. And ingani mo ma-expect and you feel empowered Yeah. like me. So, O, diba? ganun. Actually, Yun yung ma-feel mo sa lounge. tinuod na babe no nga kanang if ang imong heart na adjud sa pagserbisyo sa to murag pag magluto ka kung wa kay gana mo luto wala lami imong Way lami. luto pero Oo. pag ganado ka mag makeup lami ang imong kanang energy and then maano ba na mag-manifest ba na sa atong clients no makita po nila na nga uy nambag-o jud ang ako ang Ma-appreciate jud nila. ma-appreciate yun. Mm-mm. And mo na ang nakita sa mga tao nganong naa sa peak si John Vicada karon. And sa tong pagbalik, hatagan kita og beauty consultation ni Miss Zona Vicada. Diri lang sa Tagum Talks with Keti Kalina. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks para sa'yo. Tagumenyos, welcome sa inyong paboritong programa, ang Tagum Talks with Kenti Kalina. Og kauban nga po nato karon si Zona Vicada together with our guest, si Shyla. Ayun, mama, ano masasabi mo nandito ka na sa TV? Artista na ako. Artista na si Shyla. Ayun, babe, si Shyla nga to ang mahimong sample kung unsay mga proper or unsay mga buhaton kung ani nga nawong no. So, unsay nga feature sa face. So unsay mga kailangan i-prepare o unsay buhaton nato para maging maganda si Shyla sa date. Kung tayo mag-date sila sa iyang uyab. Oo, na ba kay uyab? Assignment. Sige daw, unsay unsay kanang good nga pwede na to maano sa Tagumenyos for her. So, it all started with the proper skin prep. So, you start with the step-by-step, the cleanser, and then the facial mist. Facial mist. It's optional. So, if you feel your face na parang dry siya or you dehydrated, so you apply the mist. Yung the Evian. So, Oo. that's good. Kanang nga And- brand. Yeah. So are you very specific sa mga brand jud no pag Yes. mag-apply? Na dyan may staple sa mong kit na mga brands. So, it doesn't mean na yung Evian, ganyan, na ano po siya sa other skin type. Yeah, so, it's depende not. jud na. Na dyan may ka ng specific brand for, depends on your skin type. If you're oily, the normal, the dry skin, or sensitive, or combination skin, Yes. daghan kay kag i-consider. Dili lang siya kay makeup alone. Diba? So, Yun. mga Tagumenyos, kabalo na mo no, kung magsugod mo makeup, kailangan jud quality Cleanser, and the ano. facial mist, and then the third one is the moisturizer. So moisturizer, so that's the right time to massage your face. So ma-feel na ninyo na plumpy na siya. So that's proceed to the sunscreen. So you take on massaging your face. Yeah. So you do this thing after the moisturizer, ganyan, and use this use these fingers Yes. to massage your face. So you do this one, upward strokes always. Yes. Diba as Oo. you mentioned earlier Para nga, dili masagi ang skin. nga murag lahi ang sunscreen nga dapat na very specific tas paggamit sa sunscreen, di ba? Oo. Kay Dili dapat yung product is sabay sa sunscreen and yung like the BB cream, the CC cream. Nga na SPF oo, something. it doesn't work well Eh, if isa lang yung products niya kasi may mga active ingredients yan. nga same So, lang sila no. Oo, if foundation alone is sunscreen, you use the sunscreen. So, Yes. yun. Di siya pwede i-doble-doble. Dili. So, Actually. there's a process good na proper. Diba? Actually, I learned from that. Yeah. Sige, next is You should. sa iyahang mga eyebrows, unsay pwede na to i-apply? For the eyebrows, I usually do the eyeshadow, yung brown. But not totally Depende light po sa brown. iyang Depends face, no? on the event and depends on unsay mamatch sa iyang feature or sa iyang outfit, of course. Yes. Oo. Babe, na-remember na ko tong high school pa ta ba? College naman siguro ta to high school pa. Oo. Ikaw jud ang
kilay flick sa una sa SMC. Yeah, ano Remember jud ka? ko, like influential since then. Actually, boto'y iconic ka ng eyebrow ni Oo. John. The kilay on flick. Grabe ka no, Oo. very kilay queen kay ka ato. The outfit, everything. Parang ano ako, it girl It before. girl, no? Funny no, Anyway. pero inga na nagjud akong confidence before. Oo. Kaya nang di ko maulam, lakaw ko sa hallway, tapos Diba? yung, Nga ka ng kilay nagka on full flick. makeup, on flick, pero tama naman po ako makeup. Diba? Then, na-set na siya na standard. Just Diba? go na pressure na ang uban. Anyway, si Shyla atuang, ano daw ba, sabi, duwangag ani, say for example, Mm-mm. sa date nila. Sa date. So, you start with the light foundation or yung may mga specific brand kasi ako. Ah, okay. So, So, like, what brand? Yung Dior Backstage or the Skin Glow. So, Kaya? nice yun. Para ma-achieve yung skin-like finish. At the same time, very important yung skin prep. Oh. So, the 50% of your makeup results is all about the skin prep. So, Okay. if dili na siya ma-manage well, di na siya mapasunod, dili siya inya na ka-luxurious og effect or dili siya natural tan-awon. Yes. Oo. Babe, nakipangutana. Lahi pud ba ang the way mo i-make up ang day and night? So kutay mo laag ko pagbuntag lahi ba ang kaklase nga makeup ang pwede sa kuha og lahi pud ba ang panggabi or same lang? The same lang og base. Okay. Yung sa skin. If you Mhm. apply foundation, ganyan. Pero it's up to you. Makeup has no rules. Mm. So, it's up to you kung ano mong gusto nga finish. Then, Okay. if night na, you can add the, eyeshadow and the lipstick, ganyan. Then, mas bolder brows konti since it's nighttime. So, yun Ayan. lang. How about her lips? Unsa Para mas pwede na to natural. ma-apply sa iyang lips? For the lips, since may lining kasi siya sa lips, so it's so nice na you start with the lip liner. Okay. So, lip liner, may product kasi yan na parang, yung parang sa candle. Ano yan? O, ganyan. Parang Or wax, gel, something. something wax na to stop the lipstick. Okay. Oo. Nga di siya magkalat, ganyan. Mula Then, pas, okay. mas emphasize siya tingnan if may lip liner. So, you start with the lip liner and then the lipstick. So, it's up to her if ano yung shade na gusto niya. So, yan. Makeup has no rules. It's up to you. It's your Diba? face. It's your rules. Ayan, very specific ba ka kung ingani ang features si ang face, ingani nga makeup ang pwede i-apply sa applicable po ba na sa tanan? Yes, Depende sa especially ano, no? the placements. Mm. For example, for the blush, if she has round face, so I'll stick with at the center of her face. Mm-mm. So dito lang yung blush. So if malapas man gud siya here, mas wide yung face niya tingnan. Okay. So may mga right placement sa sa makeup. makeup. Oo. Kaya if you want to learn more about makeup, Yes. you PM me or DM my Message, page, message, para hindi sayang yung mga products and you know how to prep your skin well. And mabagay lang sa features nyo. Kasi forever investment nyo na yan sa self nyo. And it's a one-time opportunity. Di ba? Oo. Na mag-learn. Actually, no. And I think that's kanamo na ang ato ang mga basic no nga kanang routine kung saan pag kanang apply sa makeup and everything. And this time Jonah basin na kay gusto i-invite nga mga tagomenyos nga mo join sa imuhang guru lesson sa imuhang as a Makeup workshop for beginners. So, hello everyone. I'm Jonah Vicada, a professional makeup artist here in Tagum City. So, I'm based in Tagum. So, I always conduct a makeup workshop for beginners Wow. once a month only. So, it's a limited slot. So, guys, if you want to learn more about yourself, your features, how to prep your skin well before the makeup, the proper process, the step-by-step, everything. So, you can DM me and my page, of course. So, yun lang. Thank you and see you soon. Yes, mga kaigsunong kong tagomenyos, that's it for our Makeup 101 together with Jonah Vicada. Balik ta, dali lang kayo po sa inyong paboritong programa, Tagong Talks with Kenty Kalina. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagong Talks para sa
sa'yo. Kaigsunan ko taga-menyas, welcome back sa tong programang Tagom Talks. Ug karon kauban gyapon nato si Jonah Vicada, the very pretty, the CEO, and CEO. usa pa, Wala lang. Diba? Mom of the two. mother of two, and basta na. Basta. Anyway, no, grabe, daghan kitag na-learn mga taga-menyas, no, kanang sa life ni Jonah, kung unsa siya nagsugod sa iyang pagiging makeup artist o sa ihapong mga life experience. Og this time, this is $100 question. Wow, $100 question, Jud. Kumusta ang heart ni Jonah Vicada karon? Okay, my heart is at peace na jud and happy though dili nga naka-peaceful kay napagyapo yung mga ano pero 'di ba let go of things you cannot control. And dili kita maging hard sa tong self. Okay, acceptance lang kung unsa. So everything happens for a reason pod. Mao jud na akong mantra sa life. So, 'di ba nganong dili na ko ma-afford na malose akong self. 'Di ba? Yeah. Kay daghan nag-aasa sa ako. Diba? Especially my kids, my That's family, and myself. Mm-mm. That's my top priority, myself. Yes. My family. Wow. Yeah. Jonah, sa imong experience in life karon sa mga nahitabo sa imong life right now, unsay makaingon ka nga I learned from this? Unsay lesson nga na-learn nimo sa katong nga experience karon? Actually, I've learned the hard way. Oh, I've learned the hard way na learn to stand on your own good. Oh, that's why it's very important na kailangan jud nato nga mag-work hard for ourselves. Kay wala na jud lain makahelp sa to kundi ato ra jung self. Wala na jud. And kung wala to na ako gibuhat sa akong self nga nag-decide ko kung unsa man to akong need let go. Luy kay ko kay na jud ko right ma-depressed, na jud ko right mag-anxiety, pero I still go on with my life. I show up every day. Kay, di ba? Dili pwede ang pildi. Oh, dili mapildi. Wa And tay dili ko karapatan mapildi happy. karon, no? Oh. So, di ba? Di mo na ang naga-control if ka na magpapildi ka Magpapildi ato. ka. So, ikaw ang luoy. Ikaw ang luoy kung dili ka mo padayon. So, asa man imong purpose. So, di ba? Saan man na siya. Diba? So, ano lang, asa ka acceptance. padulong ani kung mag-surrender ka. Oo, asa ka padulong. So, napay mga tao ba nga naka-align jud sa imuha nga para sa imuha. So, ngano mag-hold on man ka sa past, ngano mag-hold on man ka kung asa ka dili mag-grow, Yeah. ngano mag-stay man ka sa lugar nga dili ka para dira or dili siya right nga tao nga for you. So, Tino. dili na siya good, man good mentally, emotionally, physically, lahat. So why bother? Yeah, diba? Pero 'di ba kanang very short lang ta diri sa world. So nganong mag-hold on pa ta nga feeling mo end of the world na kay you're married, you're kuan, Oo. what happened to the kids na in the future ganyan. Yes. Dili lang man isa ka tao sa Tinuod kalibutan. na, no? There are 7 billion people, 'di ba? Og wala pud tay, Oh. wa pud tay mabuhat ko magsige pud tag settle sa mga butang Oh, nga kanang less. Do not wala- settle wala na good grow for sa less. Murag, common kay siya nga tagline pero isa puso jud Impactful na. jud Oh, siya. impactful jud Tinuod siya. na, no? Oh. Choose yourself good. Yes. So, dili ka magunaw na nga, unsa aham ako padulong luoy kay ko, start all over again. Dili pa too late and it's Yeah. your life. Isn't too late to Oo. change? Isn't Oo. too late ang life? It's your Tinuod. life. You have a choice. You have Yes. a choice. So, do not stop there. My gosh. Diba? Ano na siya? Oo, Go kagwapa lang. na to. Mo ba na yung mga mantra Oh, dyan? go mga ano lang, dyan? laban Go lang. lang, laban lang. Oo. And this Yun time, lang. babe, basin na kay mga special events, na kay mga upcoming nga events nga may tabo karon diri sa Tagum City sa imuhang launch. Pwede nimo i-promote diri sa atong Tagum Talks. Go! Okay, this coming November 30, I'm conducting again my makeup workshop for beginners. So, it's a limited slots lang, 10 to 15 people per class. So, if you're willing and may time kayo, come visit at the Jonah Vicada Lounge and just DM me and my page. So, Asa I hope ganina to see you nakalocate there. ang Jonah Vicada? At door 8, National Highway Highway. lang, beside Haltan and Weatherby. Yeah. Oo. Actually, ang ano na ko, ano, Second no, floor. Oo. Ang location, landmark na ko dira ang weather, likod sa Weatherby. Oo. Oo. Gilid lang. Gilid lang gani siya, Oo. di ba? Oo. So, yes, dito sa National Highway na siya, Big 8, tapos na Oh, other yan ang buildings, straight lang. mo na to siya. Okay. Pwede mo bisita dito. And Anytime. Facebook page. My Facebook page is Jonah Vicada, my personal
page, and then I have also Jonna Vicada Makeup Artist to those who want my makeup services, hair and makeup services, and then Jonna Vicada Beauty Lounge, other services na gusto nyong i-inquire or ipa-book or set an appointment. And this time, sino kayo mga gusto i-greet, babe? So I want to greet my family and my Yes. kids, Dylan and Natalia, and murag na po sila sa school. Napa sa school. They're my inspiration. Naglaagbi And ako nito my gabi, friends nakita na ko si Talia. nandyan for me through ups and downs na I've been through worst. Diba? I've been through hell. So, But laban oo, lang. laban pa rin, of course. And maskin unsa ka ano ba? Ka Kalisod hell, ang life. kalisod Mm. kay. Yeah, padayon pagyapon and show up every day for yourself, not for others na para ingnon kanyan. So do not stop there, and dili na to kailangan validation. Yes. Jonah, unsay learning nimo karon nga adlaw? My learning is na-face na ko akong fear nga makulbaan every time nga mag-conduct ko og class or interviews, nagya pa fear, di ba? So Kulbaan dira ta gyapon, mag-unleash ang atong kuan. Full potential. Oh, di ba? Full potential, murag step by Namon step di siya taani, ba, di oo. ba? Namon di taani makaya ra man din nato. So kaya nato tanan, wala tay dili makaya. Mindset lang gyud na. So ma-align lang na tanan, and law of attraction. Yes. Yeah. Anyway, daghan kayong salamat no in Thank behalf you of so City Government of much. Tagum, CIO, daghan kayong salamat no for Thank giving you, your time babe. jud diri sa amo ano sa Tagum Talks. Og this time mga kaigsunon ko Tagum, pasalamatan po ako mga sponsors, Oculus for my eyeglasses, Apex for my teeth, and of course Doc Tauho sa ako ang skin, Ultra Aesthetic Laser and Medical Clinic something. Yeah, kami ni Jonah mga taga Ultra. Yes. And mga kaigsunon ko Tagumenyos, magbababay na inyong paboritong host, diri lang sa inyong paboritong programa, Tagum Talks with Candy Kalina. Menyos ang bida dito. Lahat ng storya ay kwento mo. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks para sa'yo.